Mahadong bantag ninyong tanan guys. Zakarunday gamang menu is kamunggay. Magluto mi og kamunggay nga tinunuan. Jagi kanday mi dito sa among gipayan sa una sa Old Place sa Blue House. Tunanguha mi utanon kay halos kada adlaw man mi dari sige walking. Mong inagadto na mo manguha mi utanon pa naguli. Napay katambas managuok. At ang ilang man to guys, magluto-luto mi karon. Mani si Jay bataw kuno ni si Jay. Kaning siliha dito dyan sanggi tarukan sang bay sa una na magkuha. Bunga sa kamunggay guys, ang isagol sa sinanaban. Paparabas ko kasway ka bungas kamunggay. Sa amin kasi ayan. Kamunggay para sa imong films nga matamlay. Guys, pampahaba ng buhay, pampatibay pa ng relasyon. Maraming bisihan man yung mga kauban guys na. Si Kuya po ito dato, Ijay Haros. Si Jonah dia. Mani giingog teamwork. Makuno ni giingog og teamwork guys, pero ako gibuhat sigar kong cellphone. Sila rin nagbuhat. Ito. Nabisi pa ko gamay kay napa ko atubangan negosyo. Dari sang katsat. Tabangan na namo ron. Kay among sunuban ag kamunggay unja. Ano nga yung pangalan na isa Jonah? Bataw? Bawon sa nang bataw, wa man ko kay bora nagun sa nas Bisaya oy. Unja ag buwak sa kamunggay ug ag bunga pud sa kamunggay amo isa gol. Kay pang pasustansya kuno, pampahaba ng buhay. Tapos pampatibay ng relasyon. Guys, ag kamunggay pud para pud sa mga matamlay ang mga feelings, gamot daw para sumigla daw yung mga feelings. Yung mga piling-piling dyan. Kumain na lang kayo ng malunggay kung anong mga piling nyo para gumaling. A few moments later. Isa ron nagpanakot guys. Luya, sibuyas ug ahos. Tag manok guys. Aw. Wanda ni optional ug unsa itong gustong sagol. Gamong manok na laman kay sige ra man pud sagol ug linaw bubuad. Manok na laman pud gamay. A few moments later. Luto na siya guys. Mga ons na ta. Manok guys. Buwak sa kamunggay, ug bungas kamunggay, ug daon sa kamunggay. Kamunggay ang ngirutanan. Wa nagalig manok nakit bawo ning lupad na bete. Ay Lingling, akain na naman yan Lingling namin ni no. No, kay sarap man no. No, guys. Maniud to nami. First time na makatilaw ron among utan puro kamunggay. Dahon sa bunga. Dahon sa kamunggay, bunga sa kamunggay, buwak sa kamunggay. Bitaw. Lami ni kay siyempre ang nagluto na ipagmahal. Diba? Unja guys, nangatawa mi kay kani laging first time ta makakanog ingani. Lami man day pud. Pareha dani makasuway kag first time lami jud ay. Uy, Allah. Kaya kani ba? Kani bang bunga sa kamunggay? Abi ko bagad ang dami tanan. Dali man di ay arang katawang duna kay basing kuno tag babulunan pa ja kuno ko matek-an ba. Si Jara to pinatek-an kinatawa. Dadi di ay agani di ay si Ja. Gipakpakan naman hinon ni Ja, gipakpakan ni Juna. Ay lagi mapata kasuway. Kinahanglan pa day imong inganaon. Umarang ko ayon kay kani din gahi din sa pwede kanon. Ngana ba? Nyagang pagtuokan ang tanan kay isa namang gipakpakan dili man di ay. Paano tanong yung mga taga roon sa inyo? Ano man yan pala?
Suntukan ko Kay- mong kakarala. Sa Bohol guys, wala ko kasuway nga nag-utan magingan eh. Wala ko kasuway. Karon ako nakasuway dani. Jig, suway! Lami man di ayo. Deng! Lami jud kaso guys, lami pa na sidong mga uyab. Pero lami pa pugod dani. May tama nga ang tanin do, linga oy sa gigugot. Lami man diyan ah. Ang pangkanon. Kaya kaso ba isang pinakaunod nga. Mo kalito si kanon. Lami kaado. Pawikan. Bago din po natin ma-discover nga bag-o ba. Stingray. Stingray. Doon na, 20 daw. Pagi. Lami ah. Parang lang suwa guys na, lami kado. Lami man di kado ning bungas kamunggay. Karang pa ko nakasuway, mura pag first time pa bang nakasuway. Bitaw. Lami dyan yung atang niluto nga napoy kuan sagol pagmahal. Ano man nagingon guys nga. Di ko material girl pero wife material nako. Basta na lang may laki dahang husband material na po, hindi committed ba? Pwede na, bahala di na maguyab. Basta makabuhi na. Basta. Nakapun niya maingon nga ng palingag-lingag na pagko. Ito guys, kanina mong kamunggay dito na lang magikuha sa mong gipuyan sa una. Ito nga mong gisaw kami na demolis ba? Ganyan at tumiganin na napod. Namo nga na pag mga saging, madula magito kawatan. Bla. Shout out ko nila ni Ate Lilian and Anthony family nga nas Japan te, dana pod nagsunod na pugutan te. Nga ni Ma'am Lordy Saladin. Bitaw ma'am, nga nila ko kanunay kanay mong luto pang pila na kasutanan ba kay arong tipidra. Ja, healthy man pud di magkanunay gulay. Ja ni Ma'am Dosilinio, daghan kadtong salamat ma'am sa imo jung grabe jud imong support nga ma'am, daghan kadtong salamat. Bago na das kaway nagpatugtog ron. Manaka. Lugar ko bubagot-bot na rin sing dagkaan. Naman sila kuya dato og si Juna. Ang ipakita nindo. Tuwa sila guys, si kuya og si Juna. Si Juna mo nagasilingan na rin nga. Mura lang pud mi da nag-ipon nagbahay kay bisag asa sige kujog. Mana si asawa sa nagpasud niyon din trabaho. O Juna hay po diha. Nagadapadap lagi kog bata guys na isang anak na ganahan ko magpud dari kay jawat mo kati pug ko. Basta na pag makakaluha pa kog tulo. So guys, kanang nas mga laing nasod karon amping mo, labi na kay katong nay atong kuan ron sa gira sa Ukraine ug sa Russia. Ja sa tanan nga abot dani ang Sibya karon, mag prayer brigade na lang ta guys. Maghugpong na laman tagampo nga mahunong nang taag kagubot sa laing kalibutan kay napagaling karon sa lisod sa panahon. Manigingon nga basig panahon na og pagbalik sa atong manuluwas kay nganong gikan gikan tagi pang bagdo dan atas pandemic da karon na napoy gira sa laing nasod. Bisag sa mga panghitabo sa kalibutan kinahanglan nga unsa mga takna sa mga oras sa atong kinabuhi kinahanglan nga andam ta kanunay mo nang karon hugpong laman tas pagampo. Nga kami napod mi atubang ron nga family problem na asman nga masulbad na. A few moments later.